Okay man yun. Okay, for today's video mga katiil. So, ang ato mga kauban sa pagtuo mga katiil na dire. Oh, tungod kay naaman dire. So, mag-ihaw may manok mga katiil. Oh, mo na yung uso ro mga katiil. Ang mga bisita mo ay paiyahon. Oh. Ay nag-COVID ya. Oh. Kami limpyo na yun. No. Pero mga kami may pinakamangoy, kami lagi limpyo. Oh, mo na yung uso ron. Ang mga bisita mo ay palutoon. Oh. So, welcome to my vlog. Oh. Oh, tao pong isa nagmaniho kay wala siya pamahaw mga katil. Na may naghatag na to paksiw. Yang giluto. Oh. Right. Oh. Paksiw mga katil. Oh. Oh, ang atong kanon ya, luto na pero bisugmuran og maayo. Pagod na napay ka saging lutoon mga katil. Oh, asa pa mong mulya. Ali na. Oh. Oh. Oh, ang palalab ng hugas. Sinsya mo mga everything din nagkalat kay wa ko kapan. Nagluto ng manok mga katil. Oh, tara. Oh. Giluto na ni. Mao gyapon lang nao nga nagluto. Pero ang uban diri kuan po og butong. Mga katil mo na akong mama nga pinakagwapa sa tibok kalibutan. Oh. Tigil na. Oras na nga maniud to tag Alas na yan. kasi wa si Rimon re. For today's video, mga aon namin mga katil. Tara, pwede ba tanong? Para usap na rin ba? Uya! Enjoy, okay. Salamat Ginoo sa grasya nga takno sa kagawon Ginoo ikaw. Salamat og kalingkod sa. Tara ma! Happy birthday. Sala keluar gamita ay sa pagkuang pre. Uy. Paano sala keluar gamita pwede matanong ba? Oh, what's up? Terus pak kaki bijan ini. Excuse me. Patay mga juice na na. Aja pa pag minugog ba? Ewan pa na ako sa platong no. Ma. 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 Kami pinapatuan.